Hey guys, ano guys? Pati naghalas na. Tumungay guys, oh. Ito kulay na guys. Kulay na pagpahaba ng kulay guys. Pagpahaba ng kulay na kulay. Yan na, sige kuya. Ayun na kuya. Ano ba ka ng pasti na mix? Ay, dali. Wala na yung kulay, naman ang kulay. Ito ba ka isla? Wala yung breakfast. Wala kong kulay, ganito na. Then, ay ulan. Wala yung pamahaw, ulan, kulay, pagpahaba ng okay, magkaon pa pinipuso. Guys, okay na ating kulay guys. Balik ka sa market. Ayo guys. Guys, bukan guys. Ano ang kulay guys oh. Tinggal mo sa market ba? May na lang natin price bukas guys. Alam mo kayo price guys. Parang na kilo ng karon. Wala naman 16 ang kilo. Ano tayo? Kanil ng tanong na kulay guys. Ano yung kapalit sudan. Diba? Balipet. Lang guys, balik sudan. Mag-thesis tayo. Guys, oh. Bangkit yung bukit guys, oh. Yung bukit guys. Video, oh, di ko mau, bangkit ba? Mga anak, bigla sunod guys. Bukit. Nami i-vlog nila sa bukit. Karong linggo guys. Bukit. Guys, oh. Congrats guys. Guys. Yan guys. Balik yung buka sa buda. Kamong ban guys, oh, malay guys. Kamong malay guys. Kamong ban guys, oh. Kabulong mo guys, kung siya palanan niya mong balik po guys, woman. Karamong hero, oh. Karamong hero. Police woman. Oh. Police woman. Bantay. Ibantay niyo. Police woman. Bantay. Kita guys. Guys, kanumiupan guys. Kuan ba? Dung pinapa. Jadi mulai mudah-mudahan pinapa guys. Aku hendak mengadil palit. Mudah-mudahan pinapa.